Paglinog lagi ang bungo tubo na nawa man sibo na tugan. Ngayon na ganito na. Sabi na ngayon na. Pako jersey dai mo dai buhay karon. May hapon sa tanan dia mga ga, another day, another life, another blessing na po sa tanan. Pila na kaadlaw ang nilabay human ang katalagman nga hitabo diri sa northern part sa Cebu mga ga. Ang uban ang hadlok pa, ang uban wala pa ka-recover sa mga trauma, ang uban ang narbaho na, ang uban gani balik na sa ilahang mga tagsa-tagsa nga buluhaton sa kinabuhi. Ug ang uban nagbalik-balik na. Medyo nagkaanaman na migitag balik sa tong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Kani lang yung mga aftershocks no, nagi lang kahadlok ug kalisa hindi ginabalik no. Pero sama sa hashtag sa mga lugar diri nga padayon bugo, padayon rata. Kay kani nga gitigaan pa ta higayon sa Ginoo nga mo padayon sa kinabuhi. Padayon ta, bunal ta mga ga. Ini wala mo sang bata no. Grabe liki-liki sa naya gyud. Oh? Bawas ang bike. Basta na pre. Uli na lang mga ga kay murag swerte meron sa rapol sa busot sa ligid. Paglinog lagi ang bungo tubo na nawa man sibo na tugan. Siyempre, sana lang i-play. Di na makagis. Di na makagis. Masaman na. Luoy po ba sa mga hinabang ba? Ay ganito nga natin. Puro naman yung depresi taganan ni Kundi. 5 kilo shave. 5 kilo shave. Oy, nami diri daghan kan water tank ko na hatag tubig mo. Layo hatag bro, pasiritan ka. Ligo. Kani adto mga ga among tambayanan diri oh. City Hall oh, Bogo City Hall, medyo mingon di kayo. Gihapit nag jogging ron, wag na usa duha. Di na kanay sa relief goals mo to yung jogging oy. Hangin nagadakos ta sa hangin pre. Buang mo. Kami pring raya nakatambay-tambay mi diri karon kay pasalamat gid kay mi nga. Safe among pamilya kami tanan wala na unsa. Naray mga damage pero dili gi siya major gid nga damage ito okay kayo. Si paring dano sad okay ra to siya, wala sad sila damage. Pero may na ko hubog na pud ron. Mo na yung damage siya. Oh, hubog na ni paglinog sa karon na mga pre. Danoy. Salamat sa ayuda. Iski, sige kahubog, Jose Giordano. Dahil bugas. Napagid ang kahadlok mga kano kay ang nahitabo sa tuwan diri nga linog murag fresh pa kay ba. Kasagaran sa mga giano murag mahadlok pagid ang mga tawo sa balay kay kasagaran natug sa tent ug trapal ba no. Inawat ko no nga ma-overcome na mo ni ug maka-recover mi ani nga panghitabo pohon. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga ga. Ganoy TV, Anoy out, Bunal. See ya.